Ang atong ebanghelyo nagpakita og duha ka okasyon din ang gahom sa Ginoo grabe gyud kaayo dinhi sa kalibutan. Iyang gibuhi ang patay, iyang gipatang-on ang sakit nga hemorrhage sa usa ka babae nga 12 na katuig nga nag-antos sa iyang hemorrhage. Nining duha ka okasyon maka-ingon gyud ta nga nothing is impossible with God. Tuo ba mo ana? Oo. Okay, tuo mo. Kadtong bata nga iyang gipabangon nga namatay, unsa man to siya pagkatapusan, namatay gid to o wa? Namatay o wa? Wala. Buhi pa to hangtod karon? Uy, tubag mo eh. Patay na eh. Og buhi pa to hangtod karon, sige taron tong panabi. Wa na eh, patay na. Katong babae nga 12 ka tuig nga gitalinugan, yan naayo siya paghikap sa sidsid ni Hesus, buhi pa ba hangtod karon? Patay gyapon. So kining healing, kaning pagpabangon sa minatay nga mabuhig balik dinhis kalibutan, temporary ra ni siya. Unsa may tumong sa Ginoo ni mag-magic dili. Iya lang gipakita nga dinhis kalibutan lumalabay ang tanan. Pero kay niaman ko, kung mukuyog lang muna ko, mahimong permanente ang inyong healing didto na sa sunod nga kinabuhi. Kuyog nako. Permanente na sad mong buhi didto sa sunod. So dili ta mo hunahuna nga kining healing nato dinhi permanente. Dili oy. Katugan ni Father Fernando Suarez, may he rest in peace. Bata pa man to, manghod man to nakog mga 4 ka tuig. Nya 40 pa tong kusugang mo healing. Hasta siya patay. Di ba? O nakamo diha magpatambal gani mo sa doktor or sa unsa pa diyang mga healing, ayaw pagunahon na nga permanente na nga healing. Unsa mo na siya? Kanang maingon ka, pader, pre-overi ra ko pader kay gihilantan man ko. Inig pre-over na ko, maingon din ko, may ratag matiwas ka. Adi, ang ingon sa koy nga Ginoo ayuhan niyang hilanat. Ana, pero hinaot unta nga di ta magunahon na ba nga permanente ni nga ang akong sakit dinhis kalibutan o kining akong kamatayon ako gining likayan. Dili. Kadto gipakita lang to ni Kristo hasta siya mga apostoles aron pagpakita nato nga makahimo ra gyud ang Ginoo kung gusto siya. Pwede ra gyud niya buhion ang patay, pwede ra gyud niya nga ayuhon ang sakit kung gusto siya. Pero kay part man sa iyang plano nga mga matay kita dinhi. Part man na, di sana niya i-violate. Moabot yung panahon, mamatay gyud ka. Muna kamo diyang nanimba, mga matay ra gyud mo. Ibutang ginasunahon na. Pero nindot nang mamatay ta, nga misalig sa gahom sa Ginoo. Nindot nang mamatay ta, nga nahigugma tas Ginoo. Nindot nang mamatay ta, nga suod tas Ginoo. Mao nay tumong kadtong babae nga naghemorrhage, siguro gyud ko suod na kay to siya sa Ginoo pagkaayo na niya hangtod siya namatay. Kadtong pamilya sa babae nga bata dalagita, hasta tong dalagita nga bata nga gibuhi ni Kristo, hibaw gyud ko nga suod na kay to sila sa Ginoo. Nga karon kinsa may mas suod sa Ginoo, sila o kita? Tubag, katong babae nga naghemorrhage, katong bata nga gibuhi, bisag patay na, hay may masuod ron sa Ginoo, sila o kita? Wasan mo kay baw. Kita mo'y masuod sa Ginoo, nga naman, gikaon na gid nato siya. Nikaon na tanya, nisuod siya sa atong sistema, masuod siya nato. Nisuod siya sa atong mga ugat-ugat, yan na siya sa tanan natong lawas, kay gikaon nato siya. Pero ang pangutana karon, musta man, suod mo sa Ginoo.
Sige man gyud mog simba din eh. Suod mo sa Ginoo. Hilom na. Klaro kayo ng mga naong ninyo eh. Mao na ang kanidi ay pagpakigsuod sa Ginoo gakinahanglan ni siya og paningkamot, desisyon ba, effort. Ang Ginoo ni offer na matud pa sa first reading, himuo na ti kang asawa, ako kang tagaan sa akong gugma, sa akong pagkamaunungon, sa akong pagkamapinanggaon, sa akong pagpasaylo, ihatag na ko nimo. Din akang magsigig pangita og pamanhunon diha, asawahon na tika. So ang Ginoo gusto gyud makigsuod, di ba? Kanang relasyon dinhis kalibutan, ang pinakasuod nga relasyon kana gyung relasyon sa banag asawa. Pari og madre di kayo. Kana gyung banag asawa. Kisa man dinhi ang mga minyo. Kumusta man suod mo sa inyong asawa og bana? Kay nga nung maingon man kung mo'y pinakasuod, kay 24/7 magkuyog na sila. Hastas paghigda, magduog na sila. Kami og ang madre, di man mi magkuyog. Maghigda usahay. Pero lagi, to sila silang monasteryo, di asan medere. Wa mi ana. Kamo ra gyud mo'y perting suora, banag asawa. So gigamit nas Ginoo nga pagpakigrelasyon kanato nga ako ang bana, kamo akong asawa. Nya bana siya nga gamhanan, bana siya nga dili mamatay, bana siya nga puno sa gugma, bana siya nga maluluyon, ug bana siya nga maalimahon. Ang problema na lang doon naman sa goy mga asawa nga mga bit. Nga naman di ay bana ra di ay mga bit. Kung saan man pagkabit sa bana, kung di sa ito mga bitong pikas. Na. Nya mo, wa mo mga bit. Ha? Wa mo mga bit. Pananglitan ron sa imong pagpakigrelasyon sa imong anak, wa nimo gamita ang batasan sa yawa, kanang sigig pamalikas. Mamalikas gani ka, nangabit na ka. Ana. Kanang kadaw, wa na nyo gamita. Di mo daw sa inyong yuta. Di mo daw sa inyong balay. Di mo daw sa inyong kwarta. Di mo daw sa inyong tanom. Tutok mo muna ako. Kana, ginagmay pa kayo na ha? Nya kanang kadaw, kinsa man ang batasan. Batasan din na sa atong bana, na si Jesus. Di oy. Batasan na demonyo. Nya, nangabit na ta. So kada nato buhat og sala, nangabit na ta. Nakigrelasyon na ta sa kaaway ni Jesus. Mao na ang ato rong challenge, masakit man ta or mamatay, magkalisod man ta o mahayahay, kinahanglang muunong gitas Ginoo, isipon nato nga kining tanan mao ni ang gidesign sa Ginoo. Nya ibutang din sa tungunahuna nga dinhis kalibutan dili gyud permanente ang atong kinabuhi. Mangawa ra kita dinhi. Muna ayaw na kayo palabi og kaguol kun mawa ang imong mahal sa kinabuhi. Kay ang importante nimong buhaton suod gyud tas Ginoo. Kana bang mga matay tang suod sa Ginoo, wa ta magsigig pangabit ngadto sa demonyo. Kung sa tuy tubag nato sa Salmo, sinanggana, ang Ginoo maayo og maluluyon. Atong ilisan, ang demonyo dautan og way kaluoy. Ana ra? Nya asa man karon ani kisay imong pilion, kanang maayo og maluluyon nga tao o kanang dautan og madagmalon. Ang maayo og maluluyon, amo na kanang inyo mga koral ayaw na gubaan na. Ang yawa mo'y gatudlo ninyo ana. Kanang mga utang ay na nagkolekta ha, ang yawa ay nangolikta ana. Di ba? Kamong mga bana ayaw na mo pamakak sa inyong asawa, kay ang yawa gatudlo ninyo ana.
Kamu sa mga asawa, utrosan mong mga bakakon, ay na mong pamakak. Kamu mga ginikanan, ay na mong pagsig pamalikas anang inyong mga anak, kayang yawa, gatudlo nyo anak. Ako sang pari, di sa ko magsig pangulikta, yawa sa itudlo na ko. Okay, manindog na tayo, maapil gining pari da. Sa atong tubag sa Salmo, naingon ta ang Ginoo, Nag-imog kanila Kalinaw sa iyang katawhan. katawan. Mas ba ko na ba? Ang Ginoo, Ang Ginoo, Noon, nag-imog kalinaw kalinaw alang sa iyang katawhan. karon malinawon pa ta. Tinuod ba ning gisulti nga ang Ginoo nag-imog kalinaw o nagsangyaw og kalinaw sa iyang katawhan? Tinuod pa ba ni karong panahon na? Malinawon mo sa inyong kinabuhi ron tungod aning pandemic. Saman. Mura ta gi-exile no? Mura ta og kana bang mura ta gipang priso ba? Di na ta katrabaho tarong, di na ta ka-report sa atong regular nga mga kani-ganing activities. Mao ni ang nahitabo sa mga Israelita panahon nga nabihag sila. O ang unang pagbasa nagsaad nga ay mong kabalaka kay moabot ang panahon nga pabanguno nako ang napukan nga kani-ganing katawhan sa Israel. Ingon ang Ginoo, magtigom na unya mo ko sa kalugar, wa nay makahilabot ninyo, manano mo didto, mangaon mo sa inyong mga abot, mag-ino mo, ana, wa nay mo hilabot ninyo, malinaw na kaayo mo. Mao ni ang saad sa Ginoo. Yan, nahitabo ba? Gikan ato, nga nabihag sila, hangtod karon nagkabuwag-buwag lang yapon ang mga Hudiyo. Hangtod karon nagpaabot pa sila sa pag-abot niya ng gitawag og Mesiyas nga maoy mohatag niining katumanan aning saad nga magtigom na sad sila balik, mananom na sad sila, magpalambo sila nga way mohilabot nila. Hangtod karon wa pa sila ana mahitabo nganuman. Kay pag-abot na ni Kristo, kinsa mao ang katumanan niining maong kalinaw, niining maong pagkahiusa, niining maong pagkabag-o sa kinabuhi, wa man sila mudawat ni Kristo. Mao na problema. Nya, nganong wa man sila mudawat? Tungod kay ang mga pulong o ang lifestyle nga gitudlo ni Kristo para magmalinawon ang tao, para magkahiusa ang tao, wa muhaom sa ilang naandan nga pamaagi. Kay ilang pamaagi sa unab, pamatya na tanan nimong kaaway. Aron malinawon ka, sulunga, ikangker, himuang ulipon. Nya kung ikaw na gani mo ihawod, malinaw na ka. Pero kang Kristo lahi man, higugmaa ang imong kaaway. Alagari ang katong gasigig bugal-bugal nimo, iampo tong gasigig panunglo nimo. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas aron malinawon kay ka. Pasaylua lang ng sigig pakasa, sigig pangabit, sigig suyok, sigig dia hubog-hubog, sigig panglibak nimo, pasaylua lang nagkapituan kapito. Mao man ni ang gipanudlo ni Kristo. Bulahan kamong mga kabos, bulahan kamo kung daog-daogon, bulahan kamo kung lutoson. Ana, mo ni gipanudlo ni Kristo. Kung kamo pakaha, mo nahitabuan ani sa kinabuhi sa mga Hudiyo nga naka-experience atong powerful God. Katubang Ginoo nga mubuak og dagat, himuong karsada, ang mga kaaway pamatyo niya, way makabarog. Kung kamo pa'y naka-experience, kita pa'y naka-experience ani. Nya karon ni adayoy tao moingon, ako ang Mesiyas nga mo pabalik sa inyong kahiusa o sa inyong pagkagamhanan, pero mao ni buhata ha. Ana. Nya lahi kayo gipanudlo, saban motuo mo. Kamo ganing wa kasinati, kita ganing wa kasinati atong nabuak ang dagat nga nilabang ta, katong atong mga kaaway nga nagtan-aw ra ta nya gipamatay ras Ginoo. Galisod magitagdawat ani karong pasayloa imong kaaway. Di ba? Mga naong na inyo ay apilan ni akong naong. Gasigig reklamo. Lisod ko na padala. Labi, nagyog mo yung Ginoo, ibaligya ang tanan. Sana?
ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos aron doon na kay kalinaw o kalipay kana patay unsaon pagpanlinaw na wa na tay balay wa na tay kwarta na mo ni ato mga naon karon nya napaginay giingos Ginoo dumti ang imong papa ug ang imong mama ug ang imong mga anak apil na ng bana nimo ug imong asawa tungod kanako dumti na sila imong balay imong uma biyain na tanan para nako. Kita mo sugot ana. Kamu sugot mo. Ingnon lagani ka, ayaw mo pangiski sa inyong kilay. Mura magigag mo reklamo. Ay mo pa colors yung buhok. Siya, okay, father naman, hilabot yung buhok. Pa-beauty na yan. Kuha siya. Mura bag siya naggastuan. Sige lang kagdawat yung kulikta niya. Buyagun pa minimo diri. Nga mo maning kalipay. Og mauni ang gipasabot ni Kristo. Ningon siya, kung ang pamanhonon kuyog lang sa mga bisita, wa gyoy fasting, way pagsubo. Dili sila magsubo, basta kuyog lang ang pamanhonon. Kinsa may pamanhonon? Siya, si Kristo. Kinsa man ang mga bisita? Kita, katawhan. Kung kuyog lang nato ang Ginoo, ang resulta, wa gintay kasakit, wa tay kaguol, dili ta ma-stress, dili ta makuwangan, permitang abunda, basta kuyog lang nato si Kristo. Bisag naa pa ng COVID, bisag naa pa ng mga sakit, naa pa ng kasakit, naa ng mga buangon, naa ng mga terorista, naa ni ang gitawag mga linog, mga bagyo. Basta naalas Kristo kuyog nato, kanunay tang relax, kanunay tang malipayon, wa tay kaguol, di ta kinahanglang mag-fasting, magsigilan tag feasting. Di ta kinahanglang magsubo, magsigi ta og saulog sa kalipay. Pero ngano karon nangaratol naman ta, nganong nagsubo man ta, nganong na stress naman ta, nganong ang pinaka killer karon nga butang sa kalibutan kana man kunong stress. Nga hastang mga pari o mga madre nangamatay naman sa stress. Ang uban gani namiya sa ilang ministry kay nagparihabo sa kay na stress, nagdepresyon. Nganong nahitabo na? Kay dili naman gud kuyog nato si Kristo. Mao ra gina rason. Matod pa ni Kristo, kung kuhao na ang pamanhonon gikan kanila, magsubok na sila. Ug anhang panahon na mag-fasting na sila. Kanus aman mawa si Kristo nato sa laing bahin sa kasulatan sa ebanghelyo naingon si Kristo katubang sa kuan ba John chapter 15 man tingali na. Di man gugay ko expert aning Bible kaning ako sugat-sugat ra man niingon si Kristo kung inyong kung inyong tumanon ang akong mga sugo, magpabilin kamo dinhi kanako ug ako magpabilin diha kaninyo. Nakadungog na wana? O tanawa ha, kanusa makuyog nato si Kristo kun tumano nato ang tanan niyang mga sugo. Kung ang akong mga pulong magpabilin diha kaninyo, ako san magpabilin diha kaninyo ug ang akong amahan ug ako magpuyo diha kaninyo. Mao na requirements. Pero matod pa sa sumpay sa tong ebanghelyo, ang bag-ong bino ibutang gid na siya bag-ong sudlanan. Ang bag-ong panapton iparis pud nagbag-o, dili pwede parison ang daan ug ang bag-o. Dili pwedeng parison ang senior citizen ug ang mga batan-on labi na karong pandemic. Nya kay naa man gyud senior citizen nga mo ilog gyud nga nigsimba. Ato na silang hinginlan. Ano na siya? Kinahanglan sila mahimo. Kapatyon na kaya na ako ang nangaigo ay. So, mao na kinahanglan kita nga maningkamot nga mawa ning COVID. Kay mao ni segregate nato. Di na magkaduol, social distancing na. Ngano man? Tungod lagi kay naay bag-ong kahimtang. Nakaron unsa may bag-o? Ang pulong ni Kristo kanunay gid nang bag-o mga igsoon. Unsa may daan?
kining atong tawhanon na kinaiya mao ginaydaan. Ang tawhanong kinaiya dili pwede ipares sa Dios nun nga mga pulong. Kung ang imong kinaiya karon nga tawhanon moingon ka kinahanglan gyud kong dili masakitan. Nya moingon ding Ginoo, tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas mo di madana sakit na. Kung ang imo rong kinaiya moingon ka dili gyud ko gusto nga mamatay ding akong mahal sa kinabuhi, kining akong anak kinahanglan mo lampos kini. Nya moingon ding Ginoo, saman, biyai ang imong anak, biyai ang imong papa, biyai imong mama. Ikaw di madaw. Kung ang imo rong kinaiya naa sa sala, in love kay kas imong kabit, nya moingon ang Ginoo, biyai ang imong kabit. Focus dias imong asawa nga luod kay gnaong. Moingon ka Lord, sabtal sa ko Lord, ibaw biya jud ka Lord unsay pagantos na ko ani akong asawa nga animal kay tanan. Ang kuyaw moingon ang Ginoo sa mga lectors, biyai ng pari, focus anang imong banang palahubog isa. Mao na lang gini akong kalipay si Father Lord, nya imo pag yung pabiya. Dili ang pulong sa Ginoo ba? Dili sang pari ay sa regoning naong aning pari agon na otrom sa ni. Karon kamo, kumusta man ang pulong sa Ginoo diha ninyo? Dili ba makadisturbo? Dili ba ka ma-stress sa pulong sa Ginoo? Malipay ba ka? Labi na jog moingon ang Ginoo, gub-an ang imong koral o gihatag ang imong yuta sa imong mga silingan. Di ka ma-stress? Na, way tingog. Nindog ta. Dili sayon ang misyon sa 12 ka apostoles. Kay ang ilang misyon mao ang pagtigom pagbalik sa nawala nga mga karnero sa Israel. Nya timan-an nato nga 40 na gyung pagkabungkaga sa 12 tribes of Israel. Gani nag-unay na lang sila pinatyanay. So lisod kay pagtigom, paragod anang ginikanan ka nya imong anak nag-away na, nangaminyo na, wa na magtingganay, nagkinihaay na. Inigtigom nimo nila sayon dili. Oh, lisod oy. Pari sad, magbungkag na mo din sige na mong away, no? Ana, niya igtigom na ko, sayon. Oh, magkinusmuray inyong naong. Niya, muna, lisod. Mauna, ang una nilang gahom, wasad sila pasagdi ni Jesus, gitagaan po sila gahom. Unsa maning gahoma? Matod pa ni Kristo, tagaan tamog gahom sa paghingilin o giyawa. Kanagi una kay ang hinungdan yun nga nung magkagubot ta, magkabungkag-bungkag ta, ang yawa man yun. Muna, ang ilas ang gahom nga nadawat, paghingilin o giyawa. Kay wa gay ng gahoma, sag mag-unsa pa sila, way mahitabo. Nga na. Kamoron, ninyong paminaw, naasad mo aning gahoma, makahingilin mo giyawa. Wala. Oy, kaning gawali, makahingilin ka ni giyawa. Na, mayawaan na Ginoo mo ani. Kitang tanan, human ato mga apostoles, kay mao pa man toy mga tao nga gipili ni Kristo, mao toy sinugdanan sa pagpaambit sa Ginoo sa iyang gahom. O gikan ato ang tanan gyud nga bunyagan, ang tanan ba nga bunyagan, duna dayoy gahom sa paghingilin og yawa. So kitang tanan natay gahom paghingilin og yawa. Alingian ang imong tupad. Na, unsay nakita nimo diha, naong sa Ginoo, naong si yawa. Og naong gani si yawa, hinginli dayong yawa, no? Papulian na, labi na nang wa mo pasar sa edad. So, bitaw, paghingilin og yawa. Nga ikaduhang gahom, ang pag-ayo sa mga masakiton. Kana nga kinahanglan kay tana, labi na karon panahon na nga perting kusuga ning COVID, perting daghanang masakiton. Daghan kay masakiton. Daghan na sa kay nangamatay. Ang Manila Memorial, daghan kayog mga kanang lungon-lungon. Ang sa tawag nila kanabang butangan sa lungon ba nga kanang siminto nga wa in taon malunod nga tuslawon kay wa nay time pagkaut.
Naanalas babaw na nagtungtong ang kuyaw anag mulakaw nino ng kalag dadonan niya mura na siyang umang na ibalik la dito wa na sila kay bawg hay na to kay wa magibutang ramas daplin wa naman ipanglubong kay di lagi maatog kaot. Way siguro kanina nimba din taud-tauran ani. Ay dir Antonis Bahak or sa San Antonio. So kakinahanglan sa tagahom pag-ayo sa mga masakiton. Nya gihatag sa nas Ginoo. Kaya makapahiusa gid nato kana man yung watay sakit. Ang taong masakiton murag lisod ihiusa. Ang pulos masakiton, lisod hiusahon lain-lain man as batasan, sakit imong hawak, asa makamakighiusa atong tuang kusog kayo mulakaw, di mo biya gyud ka, ana. Hanga ka kay gi-COVID na ka, asa man ka mo kuyog atong tuang uban nga kusog pa kay mulakaw, nga igo ra ang ilang sakit, kanser sa colon, makalakaw pa man na. Kari di ang COVID kay maglisod man sa pero di nya mga saputon sa kay ni mga masakiton, di ba? Mga saputon. Muna nga kanang asawa magsigsapot, wa na. Hapit na mamatay. Muna kamo mga bana ay nalang nagtubay, inaso kani masakiton gini ay klaro kayo. Ayuha na lang na, ayuha ba? Sa unang pagbasa, ang mga tao giyawaan ug na nagsimba sila sa mga yawa. Mao na ang Ginoo niingon, kanang inyong pagkayawanon, kanang inyong wa na gyud pagtamod sa akong kasuguan, nasigi na lamong pahimo sa akong gihatag, unya damor nga mohatag ko ninyo, damor Hinoong magsimba mo ato sa yawa-yawa. Di ba daghan man kay nato inana. Damor nga tagaan tas Ginoo grasya, musamot na Hinoon tagsimba sa yawa. Tagaan ta mog sample ha. Hay may kusog kaayo nga or gitawag natong open to life. Ang pobre o ang dato? Kanang open to life ba kanang bisag pilay anak okay ra gyud? Kinsa man, ang pobre o ang dato? Ang pobre. Mura go nag-isda, sige lagi nagpanganak ana. Mura sa nagbaboy usahay no, tindaghan anak. Unya ang magsigig saway ang mga dato. Kinsa may gasigi karon og impose aning population control? Ang mga pobre o ang mga milyonaryo? Ang mga milyonaryo. Sila'y nahadlok nga mo increase ang population, nya galingkod sila sa ilang billions, millions of money, pero sila'y sigig ingon nga, ay mo sigig panganak, kay daghan na kaita. Wagi sila kasulti. Wagi sila kasulti. Nga ang inyo untang bahin, di anako. Di anako ang bahin. Oh, mga buangon. Kana bang ilad-ilaron ta ba? Muna igo kay nas unang pagbasa nga nagsigig pamunga inyong paras, akong gipabungag maayo, daghan na sa dong kay mo mga altar para sa mga Dios-Dios. Muna kasagaran nato, mag-anam og kadaghan ang kwarta, mag-anam og kayawanon. Muna din nag-anam magkadako atong kolekta. Kibaw na mo kung sa gidangatas pare. Ay mo na. Doon na gitawag og disowning. Mao na siya ang atong papahawaon, ang yawa sa garbo, the evil of pride. Mao na'y una natong papahawaon. Mao na si Kristo ang iyang instruction sa iyang mga apostol. Kanigong iyang pagpili sa iyang mga apostoles, nahitabo man gud ni siya paghuman niya sermon at the mount. Katubang nagtudlo sa tus bukid ba nga ang highlight gani dito kanang 8 beatitudes. Ang gauna gid niyang gisulti nya iyang dito niya gipili to katong niatin ato mga tingali iyang gitan-aw kinsa to mga attentive sige siya sulti ba pila gud to ka adlaw gud dugay gud to kay siya didto 3 days naman tingali to kay pag human ato nag multiplication of bread naman siya kay dugay na kay mga tao sige apong niya kadto tingaling dili magduka bitaw sige siyang sulti katong dili matuog ba mo yang gipili nga apostoles pero kanang inigwalis pare nga moana lang dayon kana wa to niya pilia siguro so sa ato pa kadtong 12 mo to yung mga attentive kayo minaw gyud ba so mo to iyang gihimuan nato human na siya mo instruct nila nakapaminaw to sila nang una gyung huptan nga kinaiya sa usa ka sumusunod ni Kristo is love of poverty. Blessed are you who are poor.
the kingdom of heaven is yours. Nya maus po ning ilang gisangyaw ngadtos tibok kalibutan hangtod karon. Blessed are you who are poor, the kingdom of heaven is yours. Nya nganong blessed are you who are poor, kay kanigong pobre dili man ni siya mangangkon nga naa siya iya. Kadtong mga Israelita nga nahimong yawa-yawa samtang nakadawat sila sa mga grasya gikas Ginoo, nahimo silang yawanon kay ila magong giangkon nga ila. Muna ako ginasgihag balik-balik kay reminder pud na sa akong kaugalingon. Ayaw gyud pangangkon bisan unsa niining kalibutana. Muna ako di jud ko mangangkon, di ba? Wa ako giangkon dinhi. Ako ra ginang gitan-aw nga pulos hinatag sa Ginoo. Nana. Kamo, nangangko na mo ron. Wa mong tingog. Kusog kay mangangkon oy. Sige na gani kag pangangkon, kanang imong giangkon na kunuhay imo, mao na nay imong gitawag og imong Dios-Dios. Idolatry na. Idolatry. Kanang bana, magsigig pangangkon sa asawa, oy, idolatry na niya. Tanawa ang asawa, kung mukuyog sa pari, hasta pari, dudahan. Oh, siya usaman, kamu na sa pader? Sila, usay, makataghap sa no. Labi naghapit di muli, sige nalagkuyog pader, niyang baba, sige nalagpader, oy, panidiin tao na ninyo. Ayan lang, bahala na. Siya masin nakasa, ikaw makakasa. Di ba? Ang importante day karon nga mahinginla nato ang yawa. Ang yawa sa sala. Ang yawa nga makapatay sa atong kalag. Ang yawa nga makapahimulag nato sa presensya sa Ginoo. Mao bitaw nga sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag karon. Ang nakahinomdo malangit. Ano sa tate? Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. O na ilang gingon, pangitaa gyud kanunay ang naong Dios Ginoo. Kanunay ha? Wa mo ingon nga pangitaa panagsa. Pangitaa gyud kanunay. Bisag asa pa ka. Nya kung nang imong ikaatubang karon, drug addict. Nya tuliso na ka. Pangitaa gyud naong Ginoo diha. Hala si Lord nanulis. Di ba? Aron dili ka makuyawan. Oy, sayon ra kay na pag-ila. Unsaon pagkunik ana kanang tulison kag adik. Sayon ra kay na i-connect nga ang Ginoo na. Nakakita na jud ko ang connection, wisdom. Unsa man? Ningon ang Ginoo, di ba ningon ang Ginoo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kanang adik, labing ubos man na sila nga tao, mo bitang manulis na lang na in taon kay wa naman na sila tagda kayo. Di mao na si Kristo. Ingko nya pader tulis mo na, dili oy. Iya lang gikuha ang imong idolatry. Ang imo bang idol ba nga mao ang kwarta kay makapaimpierno man na nimo. So gikuha, gipugos og kuha ni Kristo kay naluoy siya nimo. Kay makapaimpierno na nimo. Ikaw niya asa man to niya dadon pa der. Iya tong dadon ngadto sa heaven. Kay ningon man siya, store up treasures in heaven, not here on earth. So ihatag gid tanan sa tulisan. Inga Lord, dada Lord, dada Lord. Dada Lord, aron mahimo jud kang drug lord. Sige, manindog na ta. Sa gipanagna sa propeta sa atong unang pagbasa, si propeta sa to Hosea nga ang Ginoo kamaog yun siyang mohimo og mga maayo ngadto siyang katawhan kay nahigugma man kaayo, pero ang katawhan masinupakon gyud, magsigig yung supak-supak. So given na gid na kamo unsa mo, tao mo o Ginoo? Tao. O mga masinupakon mo. Ako tao ko o Ginoo? Tao gyapon. Masinupakon pug ko naagi na nato. Mo na ayaw na lag kahibong anang imong isig ka tao nga doon na ginay panahon nga supakon gyud kana. Bisa kung sa pamukasuod, bisan gani ka nang gasigig ingon nimong I love you forever. Ana kanag yung moingon nimo nga nothing gonna change my love for you. Oy, tutukin na lang ng naong ana siya istoryahe.
Mga usab gina. Pero ang nakanindot las Ginoo kay permanente siya. Permanente siyang nahigugma. Murabag kana bang gitawag nato ba nga maging sino ka man mamahalin kita. Ang Ginoo ra gyud makahimo ana. Muna matud pa sa atong tubag sa atong salmo ang limot mo ko ato. Ang balay sa Ginoo nagasali ang ito sa to ang balay na Israel. Sa Israel nagasalig sa Ginoo. Stilan gyud Ang balay sa Israel nagasalig sa Ginoo. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang tinuod nga katawhan sa Dios, way laing gisaligan ang Ginoo. Ano man sa ako nang gikaingon, di lagi ta kasalig ang atong isig katawo kay mga usab ra gid na. So ayaw pangita og security gikan sa imong isig katawo. Karon ang DOH sige tambag na to sa buhaton ani di ta mosalig ana. Adto ta mosalig sa Ginoo nga kun atong sundon kining gisulti sa ato mga medical experts, kun atong sundon sa ngalan sa Ginoo muepekto na siya. Pero kun wa gani ang Ginoo diha, awa ginay epekto. Mao na ayaw salig sa imong bana, ayaw salig anang imong asawa, ayaw san mong salig sa inyong mga anak. Bright kay ni akong anak, mulampos gini niya, mao gini makaluwas sa among kalisod. Maligsan pala nagabalhabal ikaugma, wa na. Ay salig ana. Nasa bitay usahay sa dito pa ko, formator pa ko sa seminaryo. Nay usahay ba nga amo man ang bisitahon ang mga pamilya sa mga seminarista. Nagi usahay makasugat ko nga malibka sa bakba ba kay sagaran bias mga seminarista sama pud nako sa una ba pobre sad kaayo in taon galisod sad kaon karon pare na wa na oigo nagkaon. So inguna na ba mabungat gid usahay sa bakba sa usahay gitikanan, usahay mga igsuon nga mapare lanis kuan hayahay na gyud ana kana bang ilang tan-aw bas pare hayahay kataghap sa noon sila tinuod man sad. Pero ug mo na lang itong saligan nga kun maka-abroad ko mahayahay na akong kinabuhi nga kun mulampos ning akong negosyo hayahay na akong kinabuhi kun mao na itong saligan patay ta kay mga tawhanon maguna siya. So adto kita mosalig sa Ginoo. Nakaron kining atong Ginoo gipakita ni Kristo sa dihang niabot na siya. Usa ka Ginoo nga makaayo sa tanan natong mga sakit. Usa ka Ginoo nga dali ra kay niyang buhion ang patay. Usa ka Ginoo nga dili mahadlok og yawa, muatubang og yawa bisag libuan pa ka mga yawa. Pero tanawa ra gud unsay gisultis mga yawanon nga tao nga mo'y leader atong panahona, insya agiyang gigamit ang gahom sa yawa, sa prinsipis mga yawa. Tanawa lang gid ang mga tao, kita na gid sila nga naan na gibuhat nga maayo, nganlan pagyugyawa. Muna ako di ko mahibuong og ningkamot kog sunod sa Ginoo dinis parokya, naagi mga parokyano nga mungan gid nakog iyawa. Nagi mga parokyano mungan nako og gahigo ana, di ba? I-post pa sa Facebook. Sagdi lang, okay ra na siya. Wag yun ay problema nako. I love them all. Hindi man mumutuon ako. Lagi, higugma, bitaw ko na nila. The more hinong kong mahigugma nila, kaya nga naman, nabuta sila, wa sila kakita nga, kini di si Father Siano, gipadades Ginoo, aron pagbag-o sa naong sa San Vicente Ferrer. Magyan po mo malipay. Sige, bahala mo diya. Ang amo, gamit mag-ginag instrumento, God, ang Ginoo, God, aron pagbag-o, mao na si Kristo gilansang sa cross kay pag-abot na niya gibag-o niya ang naong sa yuta. Dili giusab ang balaod ni Moises, gibag-o ang pagtuman. Nakanabang haom
haom sa Dios nun nga kinaiya, haom sa Dios nun nga plano. Oy, ang mga makasasala nga mga tao, ang mga buangon nga mga tao, musupak man, di man gusto. Amo itong gilansang nila si Kristo sa cross. Ako, paabot lang sa kong malansang yung kudyaan ng plaza. Malansang gini, tanawa rin gini, di ba ka mo, otrosan mo, ilansang na Padusiano, ilansang na, maabot yun ang panahon na, kay dinhigod sa yuta, mga buta, mga bungol, mga amang, mga bakol. Nya, di man taganahan ayuhon, kay naanad naman tadiha. Kung sa may nakapabuta, nakapabungol, nakapaamang nato, kanang atong garbo. Kamu, amoy garbo diya. Di mo masukog nanlan mo batig naong. Na, suko mga ni mga tiguang, anlag tiguang. Nganlag tiguang, masuko. Galisod naglakaw. Saan ni sila noon? Ang kuna pero naidaghan, di mo angkod. Ningkamot yun, nga munindot ang naong. Bisang nangunot na, sige yung butag foundation. Ay lang butang yung foundation, tugutin na lang na nga daghan na lagi naglibaong imong naong. Ang kuna pahamison man sad mamalit pa ng cellphone nga unsa na kanang mo enhance ba sa imong naong ba inig picture nimo hamis kay kag naong niya sa actual day daghan day kay itong gansal mangilad na lang yun post pa karon na nasa gitawag nila face up. Ana bang mukalit lang kag kababay ang imong naong mukalit lang sad kalaki nanay mga binuang kay tungod lagi paglikay sa kamatuoran. Di taganahan mo tanaw bas kamatuoran ba? Pero ang Ginoo kamatuoran man. Ang Ginoo mao may mobutyag sa tinuod nga kamatuoran. Kay ang kamatuoran man sad may muhatod nato sa tinuod nga kagawasan o kabalaan sa kinabuhi. Muna sa Jesus bisag gidaot siya, bisag tagaan siyang mga pagtamay, pagsaway, sige lang yapon siyang buhat, pagsangyaw, pag-ayos masakiton, sige lang yapon siyang buhat ngano man. Ingon ang Ginoo, nahibaw ra gyud ko nga mao ra gyud nay mahatag sa kalibutan nako. Pero kay ako pinadala man ko sa Amahan, ako man ang Dios, mupadayon ko paghatag sa maayo. Munang niingon siya, pagkadaghan sa anihonon, pasabot kadaghan sa sangyawanan. Pero jutay ra ang magsasangyaw. Kinsa man ang tinuod nga mga ngani sa mga karnero nga gitawag ni Kristo og mga anihonon. Kanang mga tao sad nga andam muunong, andam mubuhat sa mga buluhaton sa Ginoo bisan pagsawayon, bisan pagkulatahon. Sama gud nang asawa, ikaw asawa, pananglitan og ang imong bana nangabit niya magsige ra kag higugma niya taliwa sa imong hilak ug sa imong mga kasakit, maayo ka nga mga ngani. Usa na karon sa mga ngani ni Kristo. Pero masuko gani ka, magpunay ka gyaw-yaw, usa na sagkas anihonon. Kamo din yung mga nanimba, dili gani mo magsigig yaw-yaw sa inyong silingan o sa inyong mga kaubas pamilya, di mo magsigig kasuko, maayo kang mga ngani. Apan kung magyaw-yaw na gani ka, niya magsigig kasuko sa inyong silingan, kana anihonon na sad ka. So katong gusto nga mahimo mga ngani, manindog ta. Panagsara kay takabati nga si Kristo magpasalamat. Karon sa atong ebanghelyo nagpasalamat siya. Nakadungog mo nga nagpasalamat siya. Unsa may iyang gipasalamatan? Wa mo kadungog? Oy, kawa ninyo ayo mo lagi na. Wa mo kadungog, ingon siya, nagpasalamat ko nimo Amahan, kay imong gipadayag ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Murag striking kay no? Nagpasalamat siya kay gipadayag sa Dios Amahan ngadto sa mga way kahibalo kadto mga way grado kadto mga tao nga wa ka eskwela, dili mga professionals, ang iyang gililong ngadto sa mga makinaadmanon o mga gamhanan. Nganong nagpasalamat man si Jesus ug unsa man sad ning gipadayag sa Amahan ngadto sa mga
way kahibalo og mga way gahom nga iyang gililong sa mga makinaadmanon. Unsa man ni siya? Nya nganong nagpasalamat man si Kristo? Kay bao mo? Wasan mo kay bao? Ay nalamog tugag-tugag tubag niya. Sa akong bana-bana, kay di man sa ko kasigurong insakto gyud kayo ko, ang gipasalamatan ni Hesus tungod kay kini manggong way kahibalo, kining way kahibalo ba? Mauni sila ang mga modelo nato. Kana mga bata god, di ba? Gidili maron ang bata no nga mosud sa atong misa. Di ba gidili? Oh, dito sa ubang mga nasod gani, bisag way COVID, ang mga bata adto ibutang sa luyo, butangan lag bildo ang ilang room aron kakita sila na speaker. Pero di sila paapilon sa mga dagko. Labaw na gid ron nga naay COVID. Di na gid sila allowed. Pero dunay kinaiya ng bata nga angay gyung pasalamatan. Unsa man ang iyang kinaiya, bisag di pa na niya tuyoon, automatic gina maghatag siya og kalipay o kalinaw. Ang bata ba? Bisag unsa pa kabangis sa tao, basta kita gani nagbata niya, ang bata mo smile niya, muhamag-hamag niya, malipay gina siya og magmalinawon. Og mauna siya ang mahatag sa mga taong way kahibalo. Kana ba mga taong simple, kana mga taong way grado, kana mga taong pobre, unsa may ilang mahatag? Kalipay o kalinaw. Kaning mga taong tag-as kay grado, kaning mga taong tag-as kay ranggo, kining mga tao nga gamhanan kayo, mga dato kayo, unsa may ilang ikahatag? Ang opposite. Oh. Kamo diha, unsa may inyong gihatag ros katilingban? Kalipay o kalinaw o kaguol o kagubot? Amayo, kinsa man idi ang nagsigig hatag og kalipay o kalinaw, taas ang kamot. Tinuod gyud ha nga naghatag kag kalipay o kalinaw. Kinsa man yun dinhi ang pabilos kagubot, taas ang kamot. Oh, tuan na, sa ini pataas mga bakakon mundag ko. Mailhan na dito sa inyong balay. Kanirong nagwali, unsa may gihatagan ni kalipay o kalinaw? Kalipay o kalinaw o kaguol o kagubot? Depende. Nakaron mahitabo ra gining kalipay o kalinaw nga atong mahatag sa uban basta wa tay kahibalo. Kana bang empty ta ba? Ngano man, diin man gikan ang kalipay ug ang kalinaw. Gikan gid nas Ginoo. Mao bitaw sa atong unang pagbasa niingon diri si propeta sa ingon nato? Sa atong gabasa sa unang pagbasa? Si Karaya. Ana. Niingon siya, umaabot na ang inyong hari. Magsakay ra siyag asno. Pero ang iyang ihatag ninyo, kalipay o kalinaw. Iya na nang panggubuon ka ng mga chariot, mga armas, mga igugubat, mga sundaw. Kaya nga naman, mao man yung mga tawhana ang mga banggiitan, ang ilang gihatag, kagubot o problema, no? Kaguol. Pero inigabot ko nos Ginoo, maghatag siya og kalipay o kalinaw, bag-uho niya ang tanan nga mga bati, himuon na niyang nindot. Diin gikan ang Ginoo, gikan sa langit. Nya pagkunsad na ni Kristo dinis kalibutan, niingon din siya, mianhi ko aron pagdala og maayong balita ngadto sa mga kabos. Kinsa ning kabos? Mga way kahibalo. Ug nganong maayong balita mas mga kabos? Tungod kay ang mga kabos mauragyoy malinawon og malipayon. Ang kabos ba? Kamo unsa mo dato mo kabos? Kabos. Naamoy yutang giangkon wa? Wa. Subon ako, naamoy yuta nga giangkon o wa? Wa. Naamoy balay nga giangkon o wa? Wa. Naamoy sakyanan nga giangkon o wa? Wa. Naamoy tao nga giangkon nga imo o wa? Ang kabos wa gina siya giangkon nga iya.
Ang tanan iya ra gyud ingnon hinatag sa Ginoo. Mao nang malipayon og malinawon siya. Kanang mga tao nga mangangkon nga naa siya iya, di na man nakabos. Mangangkon ako ning yuta, nya koralon dayon, nya atong ingnon nga bungkaga ni imong koral day kay aron makaagi ang inyong silingan sa suway nya nadagbungkag, bungkag ng naong nimo. Mao na ang resulta kusmod kay na silag naong. Nana sila kalipay, wa naikalinaw, wa sad. Ikaw sad nangangkon ka nga imo nang bana. O tanawa, di bag mo agbay-agbay nagsilingan, mura kag mamatay sa kaguol. O sa kalagot, kuransa ko kag bayo, animal. Pero ayaw ang kunaw, nga imong bana, mo agbay-agbay na dito, mingon ka, akong brother, nagbay man. Kaya wa man imo ang kuna, nga imo, di ba? Mauna ang mga kabos, malinawon o malipayon, tungod kay wa sila'y giangkon nga ila. Pero ang pangutana, pila man kabuok nato karon ang gustong mahimong kabos og nagpuyo sa kakabos. Pila man kabuok. Kinsa man diha ang wa giangkon nga iya, ni ang tanan ra gyud iya yung ingnon gikas Ginoo. Taas kamot. Kanang wa jud kay giangkon bisan imong buhok, imong naong tanan wa jud kay giangkon, ingnon ra gyud nimo iya nis Ginoo. Ako wa jud koy giangkon. Bisan madre akong gilison. Lagi, wadyo ko'y giangkon. Kaning atong project din nindot naman kay ni, daghan naman kay ni donate din Hurot na kong angkon ang tanan natong 7 sacraments, tag 165,000 na pag sobrang duha, na gustong mo angkon paunta, na ko i-reserve na lang tika kung maghimo mig bagong simbahan. Maghimo mig bagong stained glass. Pero ako mo angkonoy nga, ako mo ilang gidunitan, ana. Ang Ginoo may gidunitan. Kana sa natong 14 stations, nga stained glasses, tag 40,000 man na, 14 kabuok. Giangkon na sana. Hurot na nagkaangkon. Atong burnish na hurot. Nya, naapag yung sobra nga, unom kabuok, nga gusto pagin silang mudunit og tag 40,000, nako, reserve. Nya, inikahuman anig nanani stained glass, nanana di atanan, munindo taning simbahan, ang kuno nako nga ako. Di ko katong kolekta nga ilang ipanghatag, ang kuno sa to nako nga ako, samot nang dili. Unsa may ako ang kunon? Nga pari ko. Ora gyud na. Pari ko. Dili ko pari. Kaya kanas pari, makahilabot mo ng mari usahay. Kuan ra gyud ko pare ko. Mao ra gyud ako ang konon nga naman. Mao man ay akong naong inigatubang nako sa Ginoo. Pero kanang sakyanan, gihatagan man sa kong sakyanan din yaning parokyaha, mamugos man gid sila. Kadto ra man kita tong akong multicab, nindot man ta kay ito, magsige ra man ta tong ka-overheat. May to ba kay permita maka-feel nga naatas impierno. Ana, oy gitagaan man kog Innova, bugnaw naman kayo. Amo na nagagwanta ko sa sakay-sakay ana. Ano ba? Pero di na nako ang konon na ako na iya na dinis parokya, pero gipada lawaton. Maura gunagon. Di ba? Karon ay relax ra kay ta dinhi. Way ang kunay. Nya unsa may resulta? Kung di ka mangangkon nga imo na magsige ra jud ka og pasalamat. Magsige ra jud kag pasalamat nga naa na. Pagpasalamat nga naa kay naong. Pagpasalamat may gatubang nimo sa amin, Lord, salamat na ako'y naong. Iglingi nimo sa imong bana nga hubog kayo. Salamat Lord, napasiyay naong. Igtanaw nimo sa imong anak nga sige lang tulpok sa computer. Salamat Lord, napasiyay tudlo. O, di ba? Sige lang kitag pasalamat, di ta magsigig away. Ako pasalamat sa kong buhi pa mo karon. Giingnan na imong tupad na salamat buhi pa ka Brad. Sister. Ana, kamausan mo pasalamat oy. Sige ra man sa buging niya, kanisya no. Sige nga. Tupad na rin na. Ay kabalaka kay di naman nakasikit ninyo kay social distancing man ta. Pero pagpasalamat nga buhi na. Ako mura ni karat akong tingog karon. Pero nagpasalamat ko makatingog pa ko. At least makakolekta pa ni iguman.
Kay kung wa na ni tingog, wa na sa ni kolekta. Sa pamay akong imisan, wa naman ko'y tingog. Ambot nga nung napagaw ni, sige na natin ng COVID yan, ni dapita ba na. Oo, ma-COVID. Pasalamat nga, na-COVID. Gani, ningon ko, kani ba nga itong project din, ba? Doon ako'y gisultihan, na usa sa itong worker din, grabihas Ginoo, no? Panahon sa krisis, panahos COVID, purti mang daghan ng donations, nahuma naman tanan, ingon siya, Father, pagpasalamat yung COVID. Mauni dako kay hinatag ni COVID nako. Unsa man ni siya pasalamat manong COVID. Pero ako sa Ginoo na bitaw no, ug wa pa sad mag-COVID, di man sad ko mag-online og misa. Ya tungod sa online nga misa, porti mang daghanang nang donate gikas Amerika, sa Canada, Australia, Singapore, Hong Kong, Japan, Saudi, ang zaman na diha. Wa pa ni padana ko gikas Iraq ug sa Iran no. Pero naay ang sa titawagan ko ana kanang Oman napita na. Oman napatoy. So salamat kay ninyo kamong nag-donate nga naas laing nasod ang ato rong parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish Liloan ning expand na sa tibuok kalibutan tungod aning online natong misa. Oh. Ang atong parishioners mag-average na og 100,000 kada adlaw. Wa mo malipay ana. Lipay sad mo. So salamat ninyo mga parishioners diha sa online. Mo na giingon ni Pope Benedict sa una, Pope nato Emeritus, kamong kitang mga pari kinahanglan kamao sa tang mo shepherd sa atong mga sheep nga naa na magpuyo sa cyber world, naa sa internet. Ug karon natuman-tuman baya gina ug ang kinadak-an nga volume sa atong mga donations dinhi para sa atong project gikan sa atong mga netizens nga mga parishioners. O pakpak nila. Gamay ra kaayo ang gikan dinhi nanimba kay jotay ra man say mosimba di pa gyud kaayo mohog kolekta. Kay lagi naapektuhan in taos COVID no. Ana, salamat nila. Ako lang ning gihisgutan mga igsoon kay kung wa gutay giangkon nga ato dadon ta sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo asa ta niya gustong paadtuon unsaon pagtuman ang atong mga gustong buhaton according sa iyang kagustuhan og lamdag. Mao na nga ningon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, magkinabuhi na ta dili sa lawasnon nga kinaiya, patyo na ni nato ang tawhanong kinaiya. Kinahanglan manduan na ta sa Espiritu Santo. Nga naman, ang Espiritu Santo may nasayod sa tanan. Nya iya tang dadon bisan asa ta padong. Og labaw sa tanan, dadon ta sa Espiritu Santo, padong gyud ni Kristo nga nag-ingon nato, come to me, duol mo nako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Ang tinuod nga rest, ang tinuod nga peace, ang tinuod nga happiness o fulfillment sa tanan natong pangandoy naa ni Kristo. Usar gyud buhaton pagpakakabos, pagpakawalay kahibalo. Nya dawata ang Espiritu sa Ginoo, pagiya niya asa kapadong, ang sunod ana, He will satisfy everything you need. Mind, heart, body, and soul. Okay na, ano? Nalipay mo na, wa? Ang nalipay, manindog tang.